Unya, bayad sa 1,000. Ang 900. Ay na yung una ang 900. Ang importante, nibayad ko sa yung 1,000. Sakto kid balok. Impas na siya sa 1,000 kay ang hangin sa imong 900. Iya maibayad sa inyo bali 1,000. Walay problema. Wis na mo. Oo. Sakto di ay. Dinala na ko noon ng 900 no? Para no, way libo. Ayaw, di ma. Aron okay na. Mauni nakadaot ninyo. Ang problema, din niyo problemahon. Matik ba, matik? O, di na tayo. Ba't hindi ka bayad, ha? Hindi ka bayad. Tukunti ngayon. Atay, bayad na tayo. Oh. Pero, gaya ko 100. Naaram na na. Ang 100, gaya ko 100. Oh, ang 1,000. Gisuklian man tamong 100. Kay nanhande man akong gihangyo ninyo. Pila akong huwam. 1,000. Bayad na namin. Pila akong huwam ninyo. 1,000. Wis na ta sa kong utang ha. Kunya ako ama ng 100. Mauna na akong kuha sa yung show. Ya, naidaga problema. Nya! Ang akong 900. Ay nalagot ako na ang 900 mo tuskot. Ay nalagot. Aron wala kita problema. Ayaw, di ma. Wala. Udah yun kita to right issue dong. Udah yun ito siya. Udah yun. Ako ba direct? Hindi 100. Advance din ako right issue. Salamat din ka. Bright, sinidilwig na. Mindset to, Ibaw man ko dili mo mga bugo. Oh, dili. Mga bright man ta. Oh, bright, oy. Parehagin tatay, no? Ano? Oo. Bright, sini tatay na. Mga bright, oy. Oh, lagi. Sister, happy din ito siya, Unay, no? Sister, ay, excited na kayo, Unay. Sabi kita, happy na yun. Basta na ka apel to din yung sa kanta sa Platters ba? Asa ito na ba? Kato, remember? Uy. Chulo ko'y padap. Tama tayo, lahi na sa nabakrawan mo. Di paniduti siya na tayo, eh. Mangunay, man ka? Kadindot ano baklaw na? O sabay, pagkananay ko sa TV. Gay. Remember? Uy. Padaplin tulok ko. Tama tayo, bali na maninin mo tayo. Ang gibali. Bali. May pagbalbalay. Antawan. Pero katong pangayon yung katuhuran ha. Oo. Bigyan mo magsapaw-sapaw. Oo, Ikaw right. una, ikaw sunod. Dayon si Papay. Asa magpapay na yun, wapa man gaya sa doy. Oo lagi. Huwag mabot papay sa. Ginawa, lagi turon. Man man itong naato siya na kay harong maalsa ng abatisingan nag-alsa na plywood ang bukat. Sige, kamo na lang mag-igo ang mga alsahunon. Pero nak, niingon niya to si Jisa nga muapas lang siya. At ano mo dito sa complex magkuan? Kita. Unya, si Bobot, nagsulti gid siya nga di siya makatunga kay iyang mama na sa ospital, iyang kuanon, bantayan. Pero ay kabalaka kay ingong to siya nga maninguha siya nga makaadtog yun aron makatan-aw sa inyong show. Kay ganahan siya mo tan-aw. Nahibaw naman ito siya nga si Papay mo imong Paris karon nga show. Oh, maayo na kay mutanaw dahil akong inspirasyon. Saba day. Nanasa ng imong biga-biga. Remember? Inspirasyon. Tawag sa operasyon. Bangon padaplin. I remember. Basta kamunduha ba magkayamukat gid mo ay basta wa sa Papay. Tarungan na inyo ang mga performance diha. Aron makashow patag usab daghang makuha. Sasay. Mabalaka man ka. Mura man kag di veterans. Nangapangag lang kukuha ng bright tissue. Mao ko ni gibuhi na kustong mga anak. Ay kabalaka na kay dilo bisag wa si Papay. Medyo nayagaw din eh. Mga Papay, okay na kay amo man tulong nga kwan siyo. Sa libro mo kayo magsalig na kami nagunan dos tatay ko. Kami ang pasabanaan ng duhab. Kung pati ginabs. Uy, ugma na, ready na mo kamo. Sambaruno ya. Kaya ako ready na ba yapod ko? Oh. Tanawa oh. Practice agad kayo maayo ba oh. Ready na mo? Ready na oy. Nindot ka ko ni mo. Musaya ko din. Wala ka udak ana-ana oh. Upati kita, ubak mo na, nagsiwa.
Kaya aron nga, ang mga tao malingaw ginato. Inaoy! May kanimuki ay oh. Gaya mo ito itiblado na mo, mahal ba kayo itong abang na mo? Ya, ready na mga entablado. Si Balik, ready na! Ligon. Aligon! Tagain kami ato, tagain Sama mo. ni kaligon? Ang iyang lubot ni Paibog pa, akong tiyo sa mga agatan. Nalasoya ka. Oh. Bantay bitaw. Ikaugma og magkadimao ba na imong sayaw? Mao ba na imong show? Ay, nanong dili man. Ano bang gani? Oh, sus ko. Magdang sila nagkako niya. Magparis ta kay. May sakay ko. Unang ano. Oh my God. Magka. Mamati man ka. Nga. Anak mo ko na ka sa mo. Babae ka tayo! Kalaki mo. Nagsilos ko. Hindi na takasiyuan. Oh, silos man sad ka nga. Nagparis sa may sayo. Isang taong ka. Oy. Sige, sige. Oh. Ayun na. Ay, naligyan ka silos. Kasilusa sa diwa. Siluso sa diwa direk. Uy. Lagi. Parte ba yan nasa atong show ba ya ugma? Oy, Brutus! Patanawa na sila sa entablado dito. Ay, naana de ay. Giandam na. Gandam na! Pasabay ha, tungat ato ha. Mahal ba kang abang na kwata? Dre! Ay, sige, sko do kwartal lagi. Unya na lang kumauman na. Alina. Daraw! Dito ni! Oh, Kumplito na din na. Oh, kadaghan na na. o gusto ka? Nagilaw ka ay, puspos ni mo ron. Ayos, tawa. saan na pag-ingon oy. Oh, Okay na. ako prito ni. Sakto ni, suway ko nung kalsa. Amo ni giabangan direk og 800 among abangan ni. Suway, Oh. suway sa inyong kalsan do ha? Kamahal ko na Gawas. 100. Ano kami may mualsa? Gibatohan ka. Kami mualsa. Mahal na. Kamu may mualsa ana o dili kami. Kami yan sabi, siguro ka ng bayad na, mahal ba ng abang na? Ikaw ba? Sige, gagawin ko tanong kwarta. Naong ka ng kwarta. Ang alam sa naong tagkuan, naong tagtao, naong tagkwarta. Ayan, din ni gabok. Okay, kamura ba mo gamit? Hoy, apel sa gadito kay host baya ka. Kit Oh. ako musayaw ko, apel tagtungtong ana. Kinahanglan ligon gina siya nga kuan paghimo sa entablado. Unsam ka taon oy sisilara oy. Ikaw na nao. Sagsaon ba na di na mo sa? Ikaw ba? Nagkabugo ang direktora eh. Makapit nga mo nang ipatsik ni mo. Nga mo reklamo mo, di ba na gabok? Chika lagi. Kuyo mo duha, o pareha lang mo. Chika ninyo daan. Haron, ugma na ba? Oh, ya dapat mga kahoy. Oh. Oh, kini kaliko na ni. Oh, daha mo ni atong ihaligi sa atong stage na tapos mo ni kini dako. Mo ni sa ihaligi kini. Kini siya mo ni atong ipamutang dito na mga busaog. Ya ka ba tapos atong ibutang ng plywood. Kita tanan, puro kita mo. Wala, bisa pa Chika na, magtigit-tigit kay ka dito, di. puro mo tamo saka. Aw ligo na na oy. Aw, kaligo na ana. Unsa man ni apil ni mga props na ni? Apil na butang didto. Sana, pwede mo na sakyan ng direct. Ari kay butang direct ay kaya das luyo. Tatong gani ha. Ayaw di ma. Pagkasay mo duha. Ang ayan kay mo ana.